ng takbo ng buhay mo. Ay, sakit yung usahay, palandungon, mga pinalangga na ko ng mga tigpaminaw. Nga ang kinabuhi usahay, murag gulong ng palad, no? Kabalo mo unsay gulong mga hingala, napuno sa lapok mga hingala. Mo nang uban nato di ang mga kapwa, napuno sa lapok. Bueno, nga panahon na karon aron ato tagaan og pagtagad sama sa kong giingon ang sulatampo nga gipadala dinhi sa tuwa mga pinalangga nako nga mga tigpaminaw. O ato ni basahon ang sulat bi. Nari ang sulat may gala para makadungog mo. Sama na. Pikit na. Manisip na nadunggan ninyo ha. Oy, giingon dinhi sa atong sulat karon Oy. Giingon dinhi sa atong sulat. Abril 19 2015, Dear Kuya Helen. Sugo sa maayong pamatasan, tuguti ko sa pagpangayo og katahuran kanimo Kuya Helen. Way labot tong mga way batasan, kuya. Ito na mga buutan. Kuya, itago lang ko sa pangalan nga Eden. Usa ko ka single mom, kuya. Sa Bisaya pa, usa ko ka inatay. Ina nga tatay. Kuya, makauulaw kaayo ang ako kaagi nga dili ka ni angay kakuhaan og mga udlot sa pagtulunan sa mga minaw. Pero kuya, ako kining gi-share diha kaninyo aron nga matambagan ko ninyo, kuya. Nabuntisan ko, kuya, sa usa ka lalaki nga taga Cagayan de Oro, kuya. O itago lang nato sa pangalang Junjun. Tatisan ko niya, kuya, og sama sa gihimo sa daghang mga lalaki, siyempre nangawagtang nawala og mao ni ba panghitabo. Bawday gingon ako ni. Boy gingon ako ni mo. Unsa man ron? Di ba ni resulta gyud ang imong pagsigi og laag-laag? Pa, pasaylo ako. Pasaylo? Pasaylo pa'y gilitok ni ba? Uyawa ko ni ba? Nakaroon. Unsaon man nato taraw na. Unsaon nato na ang bata. Gusto ako. Disgrasya ni ang tanan. Disgrasya ni ang tanan pa. Disgrasya? Unsa man? Nakasugat ka diyag units o diya kalit lang ang nabuntes? Maunay tinuyuan na mo o di ta ka mapasaylo. Ray, kanong man nagpamang ka diha, minang? Wala sagod ni Bunurte diha, Tomas. Ngano? Sa una kong wakatiune sa akong amahan, ngano pag-aslan ko ni mo? Pagdagbaw pa may pangita ni mo, asa kang lungaga na nago, humang ko ni mo pabuntil siya, ay pagpakuring nung diya. Sa una man to. Isa na. Sa una o karon maura na pagkita po. Asag di lang anak Eden. Unsaon man natin na. Naan man na. Kinahanglan ipahimugso ni mo ng bata. Kinahanglan man tao na
Ma. Salamat kayo, Ma. Ay, sa sunod, magmatngon ka, anak. Magmatngon ka. Oh. Padakon ko ng bata, Ma. Unya ka raw. O ka ng bata ah. Kung mangita na siyang amahan. Unsa may atong isorte. Oh, siyempre. Dali ra kayo na. Ingnon nga nalumos og sabaw. Naas po ng karaan ka jok. Sabaw na pot. Lumayo ka man sa akin at ako'y iyong limutin. Masakit man sa damdamin, pilit pa rin titiisin. Mga lumipas na ligaya, ang kahapong may pag-asa. Mga pangarap na walang hanggan ay naglaho paglisan mo, mahal ko. Pagkat saan ka man naroon, pintig ng puso ko'y para sa'yo. Naghihirap man ang aking damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo, giliw. Kuya Helen, love kayo na ako ang lalaki nga may nakapabuntis sa ako, kuya. Ko nagbabago. Kinilaging second round, kuya. Maugid ni makadisgrasya. May pag wala mi nag second round. Nabuntis noon ko. Mo to kuya, nalibog baya ako kung sa angay nakuhaton sa akong kinabuhi. Lain di ang feeling di ay sa usa ka babae nga buntis kuya o wala diha ang nagkapabuntis kani. Wala nang nais pang iba. Sakitan kaayo ko kuya. Sa gabi na Gani, may na lang ang akong friend nga si Marian nga usa ka bayot. Maoy kanunay nga nagtambag na ako kuya. inaasam, sana'y maulit pang muli, mahal ko. Bakit saan ka man naroon, pintig ng puso ko'y para sa'yo. Mga lagi na nahitabo na ko, Day, Marian. Ay, ambot na lang ng mga lalaki. Ambot na lang yun po. Pero saan man na? Naan naman na kinalan magpakabuhi ka, day. Kinahanglan nga maning kamat ka para sa imong anak. Magay, imo na ko, padakon ako ni siya. Tarong, mangita kong trabaho. Mangita ko. Oh, sure. Atog syudad, day. Unsa may akong trabaho dito. Kanang paspas ang hiring niya. Dakog income. Oh, call center. Call center, pero namang hiring. Pero may mga hiring naman. Naambot na nila. Dagko ka nagsildo. Wala sige magpanghawa ang mga tao diya. Pang-hiring. Kusog na sa mga hiring. Sige, mo ato ko siya, Dad. Oh, sige. Adto ka pananghid gud sa imong mga ginikanan. Oh, manangid ko nila mama, papa. Manangid ko. Oh, sige. Ikaw ang bahala, day. Ng puso ko'y para sa'yo, naghihirap man ang aking damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo, giliw. Limutin man kita'y di ko magawa. Ang ako lang ba, kung maabot ka dito syudad Eden, basi na podugod niya og magamsan ka dito. Mao gud na. Di agi na ingon. Siyempre, dugay-dugay na gyud na. Wa na makatilaw gabas. Pa, ayugin ko gi-judge pa, Bi. Storya. Pa, tagay ko chance sa ninyo nga mapaprove na ako nga worthy po ko sa akong mga plano na ako'y anak. Ay, pastilan. Ambot kag nimo. Si mama na mo na.
wala ko'y problema ni anak. Eden. Responsable na kakaroon. Kaya doon na lang kay anak. Paning kamote. Paning kamote. Madili ka pwede mapariha. Kanginday kubal. Oh, ma. Manikamot ko nga di ka mapareha ni Tiya. Salamat kasi niyang pagtugot, ma. Ang pag-ibig ko sa'yo'y lagi mong kasama. Minsan-minsan tama rin ako. Mga kapwa, karon ato ng ipadalon pagsaysay kaninyo ang suwat tampo gipadala dinhi kanato ni Eden. Matod pa niya diri sa iyang suwat mga kapwa. Kuya Helen, pila may dagan sa istorya kuya kay di man kanta. Kuya, tuod man dito ko sa syudad. Nagproblema ko og sulod og trabaho kuya kay kini laging high school graduate rata kuya. Naglisod ko ang abi na kog sayon lang mga apply kuya. First time ka na akong naho kuya. Ito pa higayunan nakautang-utang ko kuya. Pero determinado kaayo ko nga makakita og trabaho kay aron makapadala ko dito sa among bukid og kwarta para sa akong baby. Gani, mao niyang panghitabo. Na-text na si Mama. Nangayon na matod pa og gatas ko no para sa bata. Panag ko'y kwarta. Ang sao naman din ako. Sud lang. Ay. Alay ka diya dahil nagloko. Lagi. Taman. Ikaw may akong ikumusta. Ikaw akong kumustahon. Kumusta naman ka? Wala gyapon ko yung kasuwag ng trabaho. Unya. Mga imong luha mo rin. Tulo man na imong luha. Sagol na mong kuan. Sa imilong. Niwang na ko na ang bata. Nagkinang Patot yun dahil sa mong mama. tiguang na to ko'y. Ayan ko'y gatas. Oh, sulay dito sa imong iya. Hindi kubal. Seryoso ni. Yods. Dahil ato. Naningil na ang tagas boarding house. Huwag ang giutangan na ito ang 5,000. Intahon. Asa mo ta kabayad? Tao naman na ni karon yun. Ani na lang, Bi? Ani na lang. Uban na lang kasako niyang gabi. Balag di nato ni matek, pero itek yun nato ni. Trabaho na. Trabaho ni. Basta maglisod ko na, Yods. Di ka maglisod, ani. Trabaho ni. Asa yung trabaho ka, lamian pa ka. Ang sabot na may sabot. Basta, ay na sige bagot-bot diha. Uban ako, pag ilis diha, kanang pinakasiksi ni mo, ha? Ha? Pinakasiksi? Basta sinuwanan ko ni mong Jao, Yods. JRO?
Gibangan ka ng GRO? Ha? Oo. Unsa din ang meaning sa GRO? GRO? Gabi Ray Opisina. Mo na GRO. Sa may naana, daghan man kay pag-iron. Kaugyot. Basta uban ako, kuyog nako, ha? Oo, sige, sige. Gusto man ka masulbat na namin mga problema. Yes, of course. Sige, English pa ka diha. Tse! I can't help but notice you were crying. I can see the sadness in your eyes. Tuod man, Kuya Helen. Nahitabo nga. Niuban ko sa akong galang bayot, Kuya. O dito, naglingkod-lingkod ko dito sa... Agipaabutan ako, kaya siya magpaabot ko. Mao niya mga panghitabo, Kuya. Your love to me, 'cause I want to mend your heart and set your heartache free. I will come and get you, and I'll give Sa katao. Dakong tao. Paingon nga rin. Tindog ko. Oh, hi. Opo. Yes, sir. Ikaw ba si Eden? Opo. Siguro, kilala mo lang ako. Sino ako? Sorry. Parang nakalimutan ko na. Okay lang. Teka, may dumaan. Yun, hindi mo kilala dahil hindi kita butante. Pala si Abraham, Mayor ng Manila. Ikaw, Oo, siyempre. Magkano ka ba? anong magkano? Hindi mo ko binibinta. Ayun mo. Para hindi tayo magkamali dito. Gusto ko yung walang bulaw kasi alam mo na yung anak ko nasa ilang guwan eh. Wala din balagalan. Pagkano ka ba? Hindi ko alam. Okay. Kaya nang magpe-presyo sa'yo. Bigyan kita ng 10,000. Ano ba ito, Wawawi? Kaya punga na. Pumasok ko na sa kaba. Sa kwarto. Hintayin ako doon. Mali. Okay? Kasi para huwag mong lukuin. Kasi sa akin, walang kumare. Walang kumare. Walang kamag-anak. Unsa man din ang ipatrabaho ang ipasunod sa kuloy. Huwag ka nang ano dyan. Huwag ka nang magreklamo dyan. Halika na dito. Pero, hindi ko tuwain. Huwag ka nang umangal. Ang bibigyan na ng pera. Kahit mayaman ka ba? Hindi ka ba lang ng pera? Nailangan po. Oo. Pera.
bayaran natin. Unsa naman ni? Unsa naman ni? She didn't want a confrontation. Tear them apart. She wasn't sure of all the feeling. Kuya Helen, make the story short. Ni atong gabi una kuya, nagabsan gyud in taong ko ni atong akong customer nga politiko. Gani kuya, well, nakayon ko nga sa primero raman dahil luod kuya. Sa laktod-laktod kuya, medyo naanad na di ay ko. Pero pinatago lang kuya kay di ko gusto nga mahibawaan sa akong amahan. Mapatyan yung kuniyag maunang makahibaw siya. Kari kuya, pila may dagan sa istorya no ni abot nag maayong panahon kuya, dagay ubay-ubay po ng income na ko kuya. Nakapadala ko gani, nakapalit pa gani ko XRM ang motor. Sa akong igsuon, ipalitan ako akong igsuon ka nagabal-habal. Kung sa kadlaw na kuya, dating gawi, doon ako'y na-meet nga sa katao kuya. Nga ako'y nakapausap ng kinabuhi o kini ang mga pangitabo. Sud lang. Sud lang. Kagwapo niya. Gwapo yung linakon ng kabayo. Excuse me. Yes? Pila man? Ha? Ako, Pila man? Sulti ko. 500 kung dinhita sa bed. 200 kung sa sagbutan. O 100 kung 200 kung dito ta sa bangko. O sa sagbutan ta, 100 lang. Oh. Luwatan ni. 500? Ba? Kwan ha? Sosyal ka. Asa man ta nga bed? Oy. Sa bed. Papanod mo naman gatag. Standing nga bed. Bed, oy. Sasagbutan ta pero 3 rounds na. Labag. Sama. Dili ka kay ngita na lang ko sa lain. Madto na lang ko inday kubal. Kinalanan man ako pang load ron. Sige. 500 abin ako sa bed. Kalakot. Sasagtan man na 3 rounds. Pero in fairness, guwapo siya. Sige na. Hubuan na. Hubuan na ni. Ubuon na ako. Ano, ubuon ako niya. Kagahigo na ni. Unya. Kung sa may masulta ni mo na. Grabe ni. Ang sa manimo raman nagigwitter. Ano naman? Dako mo kay gliogod.
Oh, karon magkakita na. Sa man ni nakatrak ani be? Basaha lang. Shake well before using? Sa man ni vitamins? Vitamins na. Sige na. Shake well before using na. Oh. Kadlo ka ni, uy, pero gwapo siya. Unsa man? Sige, pastor niya. Unsa may buhaton ni mo na ako? Sabi niya ay, langan mag-rosaryo ta. Gabson ka. Gabson ka. Pahinda. Sige. Ang gabasa. Ang minsan nating pagkita Kuya Helen, naaalala first time na ko to sa iya kuya, pero first time na kong makatry kuya og ang ngiti mo. karabang ideal yung kay mo kuya nga gwapo, nindot og lawas nga. Ay, ambot na lang kuya. Grabe kay satisfy kay ko atong gabi na kuya. Bisag 500 ang gibayad. Kay hanapin Gani man kuya. Ikuan ko siya og number kuya niya na picture nag-selfie pagid mi kuya. Samtang niya kung gigabas, ako ay nag-selfie ko, busy kong selfie kuya. Ako ging ipakita sa chuyot kuya, oh grabe, inggit tayo Jokems. Nainggit kayo sa akong gilafang. Gani kuya, nagkakunta kay nami, ug daghan na ganing mga higayon kuya. minsan ka lang Nga ako na joy amo text sa iyaha kuya. Bahalag di ko niya bayran basta mo text ko sa iyaha kuya. Og wala bayad kuya. Sa lakod na in love ko sa iyaha. Karon kuya na problema ko kay na jeopardize ang akong income. Ang akong investment kuya wa na gamay na lang kayo magpadana lang ko sa mga usahay tag 300 na lang. Tungod kay na in love ko ni aning tawhana. Kuya, unsa may angay buhaton na ko ani? Tinudoon ba ka ako ani ni yung lalaki kuya nga itago lang nato sa pangalang Janjan? ngunit ito pala Kalipay lang ba na iyaha o tininuod po ning iyaha? Kuya, tabangi intawon ko ninyo, tabangi yung tambagi ko ninyo kuya. Gusto ko magbago pero wala ko bawon sa trabaho nga akong sudlan. Gusto ko nga matarong ang akong kinabuhi pero malugwa na yung lalaki nga magtinarong na ako. Kuya, please, tabangi ko ninyo. Eh, kung di ko nyo tabangan, mabalin ko lang yung istasyon. Ay, nabuang na. Tabangan na to ni Uy. Noon sa manday niyo, mabalin mo naglang istasyon. O, sige, tabangan na to ninyo tatood mga higala, ha? Ato ning tambagan. Tabangin ko ninyo, Kuya Helen, ang inyong magtatampo, Eden. sa aking karanasan. Mali ang magmahalagan ng lubusan. Pigilan ang namin kung kailangan upang di matanim ay iiwanan. Kasalanan bang mahalin ka na? O, nay, pangutana nga nagtangag, uda ko kayong kasalanan bang mahalin ka ng lubusan? Bueno,
Ano ni karon ng panahon na kung asa inyo ikambit ang inyong mga pagtatambag dihag unya ay sa inyong mga panghuna-huna, ha? Sawa na to sama sa bugnaw nga tinughong. Ang suwat at kinabuhi ni Eden karon dinhi sa tuong tulumanon, dear Queen. Mas muna ko ha ang atuang text line 0910 85215. 0910-85215. Karon doon na tayo caller sa atong linya usab sa 226 sa 222. Hello, maayong bungkag. Ay, wala man. Sige, tawag lang. Samtang din sa atong cellphone, naging danghag man po ng girl. Ay, bisag as siya dalon mo sugot. Mausad, no? Danghag, may pagdanghagon po ng babae. Pero saan man na tumaw na may way of living karon? Diba? Umao naman na yung pamaagi. Hello, maayong hapon. Kinsa man ni palihog. Si Arbe, Arbe, pila man imong edad Arbe? 28. 28. Unsa may makatamba nimo ning Eden Arbe? Ang ako ikatambay sa iya ha. Ayaw na nagamita ang iyahang kasing-kasing. Oy, gano'n naman siya mga anak. Unsa mga anak usa pa ikabuok, ikaw ba over? Imong dungag-dungagan nimo ha. Nakapila naman po siya sa isa. Basi bili na po na siya si Ristohon sa tao nga iyang ipagkaroon. Kaya usa po niyang trabaho. Praktikal na lang good siya para sa iyang anak. Praktikal lang. Ipadayon gyapon niya iyang trabaho, makumao. Ha? Namangita naman siya tarong na trabaho. Naghanmag naghandahan. Bitaw, basta sa karinderya, ana, sugod lang ba pagsugod? Di ba? Hindi nilang mamili og trabaho, di ba? Tama, Arbi? Tama. Tama, og tama na na. Ano tayo oras? At si Arbi mga higala, no? Napagyuta din here. Daghan po tambag din yung mga higala, no? Sa itong cellphone, grabe, kadaghan ang text mga higala, marag mahang ang atong cellphone, no? Standby lang caller, ha? Ako yung Helen, mangita siya laing trabaho, laing work na kanang kabalo siya. Di kay iyang, ay tawag ka dito ha? Di kay, pinabot ang tani. Di kay, ay ambot, ay nagkakay manawag, hello, good morning, ay good afternoon. Good afternoon. Akit sa man ni palihog. Ay, si Kandero di ay... Tamang galuya, tamang kabo. Nang sa man ka, galuya man ka. Tubo, magudyayo katong kaagi sa Tinder ba sa ma'am? Nga. Hello. Ang itambag ako kasi mangita sa laing trabaho dyan niya. Para kanang kumbaga, bisag dili sinti kayo ang trabaho, at least formal siya. Formal. Maora. Maura. Salamat kayo, no? Grabe, murag wala pa to kamata, mga takoy, no? Kapwa, matulog pagalit to atong caller kapwa. Sige. Uy, grabe. Dili na to mabasa sa kadaghan. Unsa man ni dili baligya yung lawas kay mura na gitamak-tamakan iyang self. Ay nako, dagang. Ayaw mo tawag sa cellphone kay dili na to na matubag. Dili mo sa telepono, Dili mo tawag, ay magtawag sa cellphone, ha? Hindi na to na matubag dihang inyong mga tawag, no? Hindi pa na to, basahan na tong text messages. Hello, maayong hapon? Hello. Bakit sa man ni palihog? Huyo! Ha? Uyupay mo na. Huyo pa yung na. Alay lang ko, drebe kaya. Matik ka. Ang sa ngalan na to? Jane. Jane. Asa man si Jane? Taga Father Selga. Yes! O kung sa may matambag ni mo karon kang Eden. Wala. Wala. Diyan ka. Ay! Yun sa nawag mo na yung tambag. Halala, tawag mo. Tawag mo sa 226-2222. Yan. Hello, maing hapon. Hello. Kita ni Lihod.
Si Rex ni, pangantukan, Bukidnon. Ah, Rex, taga-pangantukan Bukidnon. O sa may matambag ni mo ni Eden, Rex? Mas maayo ng bayan na lion na lang na sa Bukidnon kay Daga. Ipugas naman doon. Patrabaho na lang diha. Kabiri sa siyudad sa Davao, wag kay maayuhan. So, unsa man pila man kita nang magpugas tas Bukidnon? Katuan 100 Diha, unsa may pugas tubo? mais o gumay. Ah, bila kog tubo. Sige, salamat. Nindot kayo mong tambag, no? O, Eden, naminaw ka, nang hire karon ng mga taga Bukidnon og mang tanumay og tubo. Ato dito ka. Sige, pabila ning Davao. Ha? Kung na problema ka anang imuha may tungod sa imuhang kahimtang karon na Eden. Nahala namatay igong mapanahon sa para sa inyong mga tawag. Ha? Sige, tawag pa mo o tambag pa mo mga hingala, no? Grabe, dili. Sorry gyud ka sa mga text messages. Grabe kadagan. Grabe po ng manawag mo nang di na ko mabasa. Hello? Maayong hapon? Hello? Yes, kinsa ka? Tutoril? Nida sa Turil, sa baka. Nida, unsa may tambag mo ni Eden, Nida? Ako nga mayahan mo kay. Hindi na lang siya ang gani ka na ganin maghandong ba na ang lalaki magpinuuray pa sa iya ha. Kay ngano? Tungod sa iyang trabaho. Mhm. Ang iyang buhaton, kuha na lang siya sige siya para siyang anak. Mhm. Iyang anak, di na po magpareha sa iya ha. Bitaw, may tama ka dyan, Nida. Correct. Oo. Anya, sa pa? Mo lang to. Salamat no, mga tayo last caller na to si Nida ang pinalanggan ako mga kapwa. Ako matambag ko, ingon nga abogada og doktora og Granada. Ha? Akong tambag ni mo Eden, naminaw man gikakaron paminaw Eden no, aron di ay sig yango-yango da nga pitok-pitok lang na siguro yung mata ni mo ron. Ang akong tambag mo Eden, biyain na karon dayon, biyain na ang imuhang trabaho. Kung gusto ka ha, kung gusto ka nga limpyo imong panguna-una konsensya, ha? Balhin o pangita og trabaho nga kanang tarong. Daghang tama nang ingon nila nga pwede ka mang labada, pwede ka mo suod og kata, pwede ka kay abroad karon na walay placement fee ha. O pwede ka mo abroad pamana og insakto, ha? Pamana og insakto. Kung dili ka gusto mo la pagbalik pamaligyag dayok. Paghimo og dayok nya pamaligya. Sige kay ako'y dealer. Marketing, may ka mo market si Lasig og si Kuan. Si Artigo. Latong imo ang marketing. May problema na, ha? Eden, kadungog kay good start sa negosyo, dayok. Kaya ang tanang mga taga Davao kusog din dayok. Paghimo gayok kanang limpyo nga dayok. Pamaligya ito sa mga balay-balay, ha? Biyain ang trabaho Eden, biyain na. Ha? Kaya dagang mga laki, mga biktima ni mo ana, basig ang akong uyab, di mo pa mabiktima na maitsay nun ta ka sa lapok. So, mamay gala, no? Grabe ang tuwat ng higala. Maka-stress, kaayo mga higala, no? I hope, Eden, nakasabot ka sa akong buti pasabot ni mo. Dagang kay salamat mga higala sa mga pagpapamilog din. Dagang salamat sa iyong pagpadala sunod Domingo. Magdungog na po na, di ta magbungol ani. Tatong manon.